ayaw maulaw. Nana na siya basa ka ng kuan, ka ng uyab ba? Kiss-kiss. Oh. Bilagay sa abo kay ka-traffic Ala, din. nagubuto. Ka-traffic din ni na. Sama din na galarga na ta kay ka-traffic. Bangga ta din ni. Ayaw, daddy ko siya. Ay, saba. Ga-drive ko, ga-drive ko. Ayaw man. Ga-drive ko. Turbo kay ka. Hi guys! Happy Sunday sa tanan. Naglaag Ganahan niya. ko anak itong harap. Braso ra ba? Siya ba? Ayun sa man. Happy Sunday sa tanan! Gawin mi og somewhere na wala mi kabalo ko asa dapit ang somewhere. Basta kayo. Basta kayo dito pa ingon. Ato lang tanawon niya kung asa mi dapit na somewhere mo. Wala na. Drive lang mi akin. May pwede sa mall. May pwede sa mga crowded places. It's because Hindi pwede sa mga bukid. wala mi kwarta. Hindi pwede sa bukid. Ayun na. Di po pwede magpabukid. Mamiss na mo ang bukid. So, karon magpadagat sa mi. Pagkita mi sa dapit ang dagat, ani. Ganun doon lang. Bunbun. Yeah, pwede. Budbud sa bayabas. Okay, maybe bayabas ta. Tayo niya, muling kanon. Mukha sa binabit na beach or dagat na lami makita dagat. Kabalo, makabot may og. Surigao. Kaya babalik pa be. Hello guys! Yabot mi rin sa Hasaan, Misamis Oriental na sa Monterrey. Naglaag niya. So kami kitag beach sa Hasaan bay. Muling karon na mi din nagpahangin mi unta pero murag init kaayo siya. Sakit sa panit pero okay lang taw-taw na lag view, taw-taw na tag dagat. Si Arya na sa where's Arya? Ba't siya ang mami na sila sa ubos. Talamig dagat siya ha. Say hi. Ay nak. Nasapot lagi ka nak. Wala ka wala di ba sa beach? Wala pa rin sand din na. Sapot siya kay wala siya sand din eh. Nangita siya sand. Wala siya sand. And then there's no sand. My God. Hello, say hi nak.
Yeah, hi. Namila ni Frankie's. Hay akong bugas. Ay, bugas. Hello. Ano pag-order, guys? Ay, lain siya. Say hi na, Arya. Oh, nabigay tayo tubig, oh, libre, oh. Libre ang tubig. Tubig na lang ang order na after ani, mamauli na din. Sleepy kayo ba yun? Nakatulog ko. Pag mata na ako, nag-park na ta. Kasi, So, ngayon ako nga pukawa ko, kaya simula host na. Tanaw, pag mata na ako mag-drive, gano'n naman ito din, nag-park naman ito. Muli si Frankie. Si Frankie. Alin na si Frankie deh. Igagaw na siya ni Frankie. Sa. Unsa ko? pati siya na DJ figure. Lo. Unsa ka? Unsa ka? Pamati mo na ako kauban deh. Aliwat ang iyong pagkapili.